Yan na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Atletang si Divine Adili nalubong na sa Nigeria. Nalubong na kagahapon sa Yumweri, Nigeria ang atletang si Divine Adili nga namatay sa trahedya atol sa team building activity sa probinsya sa Aurora. Sa iyang katapusang panamilit, hinumduman siya sa iyang pamilya isip usa ka star boy o gentle giant. Mga pulo nga naghulagway sa iyang talento pagka mapainubsanon o maayong pakigrelasyon sa mga tawo nga nakaila kaniya. Itambungan sa iyang mga kapamilya o higala ang maong seremonya aron ihatag ang ilang katapusang respeto sa batan-ong atleta nga nakahatag og inspirasyon sa daghan pinaagi sa iyang dedikasyon sa sports. Samtang Mayor Jason Joyce giila nga isip hero ang mga backhoe operators. Gidayeg ni Mayor Jason John Joyce mga backhoe operator nga mitabang aron maabli ang artificial dam sa barangay San Isidro sa Badwa sa San Jose, Abad Santos, probinsya sa Davao Occidental aron mapagawas ang natigom nga tubig human sa linog. Bisan pa og lisod ang pag-abot sa lugar tungod kay walay maagian nga karsada og layo kini sa National Highway, nakapangita sila og paagi aron maabot og maabrihan ang dam gamit sa ilang mga kagamitan. Ipasalamatan sa mga residente o lokal nga opisyal ang dedikasyon o sakripisyo sa mga operator nga adunay dakong papel sa pagtabang aron malikayan ang dugang peligro o mapanalikdan ang komunidad. Atangi ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.